Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam. Unang Korinto Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 31. Alang sa mga tawong nangawala, ang pagtulunan mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus binuang lang, apan kanatong nangaluwas, kinigahom sa Dios. Kay ang kasulatan nagingon, gub-on nako ang kaalam sa mga tawo nga maalamon, ug ipakita ko nga walay pulos ang pagsabot sa mga adunay kinaadman, unsa may kapuslanan sa mga maalamon, sa mga magtutudlo sa kasuguan, ug sa mga maayong makiglantugi niini nga panahon. Kay gipakita man sa Dios nga binuwang lang ang kalibutanon nga kaalam. Kay ang Dios sa iyang kaalam wala magtugot nga maila siya sa mga tawo pinaagi sa kalibutanon nga kaalam, kundi pagbuot sa Dios nga luwason ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo sa giwali nga maayong balita, nga sumala sa mga wala mutuo, binuwang lang kini. Ang mga Hudyo dili mo tuo kon walay ilhanan nga ilang makita, ug ang mga Griego, ilang timbang-timbangon kon ang gitudlo kanila mutok maba sa ilang giingon nga kaalam. Apan kami, ang among giwali mao ang Kristo nga gilansang sa krus. Kapandulan kini sa mga Hudyo ug binuang lang alang sa mga dili Hudyo. Apan sa mga tawo nga gitawag sa Dios, Hudyo man o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang gihuna-huna sa mga tawo nga kabuangan sa Dios mas labaw pa kaysa kaalam sa tawo, ug ang gihuna-huna nila nga kaluyahon sa Dios mas kusog pa kaysa kusog sa tawo. Mga igsuon kang Kristo, hinumdumi ninyo kon unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios, pipila lang gayud kaninyo ang giila nga maalamon o kahaadunay katakos, ug pipila lang usab ang naggikan sa inila nga mga pamilya. Apan ang gipili sa Dios mao kadtong giisip sa katauhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga maalamon, ug gipili usab niya ang mga tawo nga wala gayoy gahom aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga kabus ug talamayon, nga giisip sa katawhan nga walay kapuslanan, aron ipakita niya nga dili mahinungdanon ang giisip sa katawhan nga mahinungdanon. Busa walay makapasigarbo atubangan sa Dios. Sa pagbuot sa Dios ana kita kang Kristo Jesus. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios alang kanato. Pinaagi kanya gipakamatarong kita sa Dios, iya nakita, ug gitubos na niya kita gikan sa atong mga sala. Busa, sama sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan ipasigarbo lamang niya ang gibuhat sa Ginoo.